Mayong hapon mga idol. For this vlog, magbuhat ag improvise na kaning kuan. Oxygen para sa isda. Kay way oxygen ng isda. Magbuhat ag improvise pang slow learning hose. Una ato mga gamit na plastic bottle, hose, stick glue, lighter, lansang o kining gunting. Wala ito mga gamit para makahimo tag improvise na oxygen. Ano itong mga isda idol nga way oxygen ay goldfish, gapi. Ano yung mga isda atong butangag improvise nga oxygen para mabuhi gid sila o ganahan sila mag langoy-langoy. Ako. First step mga idol, itong bangagan ng mineral gamit ng kining nga bakal. Yang landay idol ang bangag diri o ang isa diri sa yang opposite diri sa pikas. Ang pikas sa likod-likod sila mga idol. Kining gamay nga hose diri na sa ubos. Ato ibutang. Ay kining taas diri sa babaw. Diri sa yang likod. Nang idol nga wag gi hungaw. Pagbutang diri sa kuan kay para wagas gid siya. Yang lang idol, una natubot nga tubig ato sa sapungan ning diri sa ubos. Dalon sa sukag lansang, andi siya makahungaw. Tinga na to idol og mugana. Itong butang tubig. No, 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 no. Piki na to na imo idol. Wa manigana. Nabudol to sa mga nagbuhat-buhat yan sa YouTube. Manday mo gana ni. Piki kayo. O pakita sa idol, di gid maagas. Mga idol oh. Muna yung host na gamay nga nanta dito sa agasanan. Ang isa ka host kining taas. No, sa lalom. Pero wag gini agas. Wag ipaubos siya diri Agas ya. Igor ra sa lang tupong ra siya sa dira. Agad, butang sa babaw. Di gid maagas. Nabudol kita mga idol. Ako pang gitisting-tistingan ani na kog legit di man di ay. Wa kita ni. Nabudol kita.
Ug namay ka suggest idol mga idea nga di mo gamit og kuryente nga water pump para sa mga yani nga isda idol. Suggest niyo idol. Ug namay nga ibal-an nga mga idea aron mabot nga nako nig kuan water pump improvise. Nako nakita sa YouTube akong sundog kami nag-legit di man di ay. Wa kita na nabudol ta. Sayang atong host mga idol. Palit pa ko gistiklo nga bag-o. Palpak man di ay ni. Budol lang mga idol. Sunod na lang po mangita na makasuggest nga idea. Ako sundogon og legit na ba? Kay karon ako nasundog nga kuan. Wala. Di ang silbi, wala ginagas. Hanggang sunod nga video mga idol. Maraming salamat.